Sa unang higayon, nanuroy kita og tubig sa syudad sa Sugbo during ang kasaulugan sa Sinulog. Pero sa katapusang bahin sa adlaw, nitungha kita sa usa ka live performance sa Missing Filimon. So karon, back from the top kung asa, dispiras pa lang, digikan na ta alang sa pagpangandam sa kasaulugan sa Sinulog. And fast forward kung asa naabot na ta sa maong lugar ug ipangita na nato ang lugar nga kasabutan. So guys, mo pag-abot na mo sa mong location niya, wala pa tubig na abot. So kay usa mi ang nagaplano nga manglaag lang sa banay sila. Ug usa sa among nakasabutan nga laagon is ang plaza. Ug ingon ani nakadaghan ang tawo bisan pa man sa dispiras pa lang sa kasaulugan. Ug ang usa sa mga ni-perform anang higayon na kay ang Kalista. Buot man namong mupadayon sa pagtan-aw sa maong kalingawan, apan kinahanglan pa namong susihon ang stock sa tubig kung naabot na ba. Ug pipila lang ka oras na abot na gyud ang atong ipaabot. Ug bisan og kadlawon pa lang, grabe na ang pagpangandam sa tanan. And forward to the venue kung asa nanuroy na tagtubig diri sa Santo Niño. Ug dili gyud ay lalim ning atong naagian. Sa mga sunod nga action wala na ko nakakuha video kay ultimo panukli maglisod na ko. Ug nakadesisyon ko nga putlo na lang nako ang akong pag-vlog anang higayon na kay murag dili na jud maayo. Ug sa paggawas sa adlaw adto nato na sinati ang kakapoy, kaduka ug grabing kasakit sa lawas. Ug pagtungtong sa alas 11 nakadesisyon ko nga muuli na lang kay grabe na gyud kaayo kaduka. Ug timing pud kaayo anang higayon na kay naapod tay usa ka higala nga ganahan na pud muuli. Ug sa akong pag-uli sa balay, grabe ang akong paghinanok tungod sa atong kahago. Ug sa dihang nay niabot balita nga motukar ang Missing Filimon sa SM Mabulo, wa nay paglangay-langay pa ug dulan sa 30 minutos na mong gidaggan gikan sa Konsolasyon paingon sa SM Mabulo para lang makatungha. Ug dayong gipangita ang venue kung asa nitukar ang Missing Filimon. Ug niabot na gyud ta sa lugar kung asa sila nitukar. So karon uban ni kami sa among experience ug enjoy the moment kauban ang Missing Filimon. And that's all for today. Hinaot na enjoy ninyo ang experience kauban ng Missing Filimon.